TV newspaper program in the country. Informative, straightforward, unbiased, and trusted for years. It remains the longest-running English newscast on Philippine television. The RPN Newswatch with RPN Newscast, Monday to Friday, here on RPN. Mayong buntag Cagayan de Oro, Misamis Oriental, oras ning sa biyahan, alas 7 sa kabuntagon. Balita sa DXKO, mga nagunang kasayuran sa tinubdang lokal, nasyonal, gawas sa nasod, sports ug entertainment. Inyong mabati sa balita sa DXKO. Balita sa DXKO. Ug karon, ania ang inyong tigbalita. Usa ka manindot nga kabuntagon alang sa atong mga suking tigpaminaw dinhi sibihan sa DXKO ang Radyo Ronda sa syudad sa Cagayan de Oro. Ania kini ang atong Newswatch Morning Edition. Sa uluhan sa atong mga balita, aning adlaw President Noynoy Aquino mangulo sa senatorial ug local political rally sa Cagayan karong adlaw. Special Investigation Task Force gimugna tungod sa sunod-sunod nga kaso sa pagpamusil patay dinhi ning dakbayan. Hepe sa Manolo Fortich Bukidnon o hepe sa Manolo Fortich Police Station ubos karon sa investigasyon naman yatake sa New People's Army ang plantasyon nga anaa sa nasangpit nga lungsod. Sa balitang nasudnon, tibuok kandidato pagka senador ni President Aquino na kahimog kalapasan sa gabayan sa pagpangampanya. Sa natad sa sports, kanhi World Boxing Champion Rolando Navarrete may reklamong siya gihiluan. Sa natad sa entertainment, mga turista na lingaw sa Grand Street Dance Parade sa gipaygayon nga Panagbenga Festival. Karon sa detalye sa atong mga balita, una sa balitang lokal, panguluhan ni President Benigno Simeon na Noynoy Aquino ang himong senatorial ug local political rally dinhi sa syudad sa Cagayan de Oro ingon man sa lungsod sa Alubihid, Misamis Oriental. Matod pa ni Lawrence Omayan sa Presidential Communications Office nga karong buntag may dangat si Presidente Noynoy Aquino sakay sa Presidential Chopper ug gilayon moadto sa Alubihid Covered Court sa probinsya aron ipadayag ang suporta sa campaign rally sa senatorial candidates sa Liberal Party. Makigtigom usab ang pamuno nasod sa DOTC nga mao'y nagdumala sa pagtibawas sa Lagindingan International Standard Airport apan hangtod karong panahona dili pa operational. Gikan sa probinsya, subling musakay sa chopper ang delegasyon sa presidente pabalik sa Lumbia Airport ug moadto gilayon sa Ecoville relocation site aron personal nga susihon ang proyektong alang sa mga nabiktima sa bagyong Sendong sa nasangpit nga dapit. Karong hapon motambong si President Aquino sa himuon nga senatorial rally uban sa mga local candidates ubos sa Pando Liberal nga ilusad sa Pilay Sports Center ning syudad sa Cagayan de Oro. Samtang aniya dinhi sa dakbayan ang pamuno nasod nang hinaot si City Mayor Vicente Dongko Imano nga magmalampuson labaw sa tanan malinawon ang iyang paghidangat o pagbisita dinhi sa syudad. Sa iyang pamahayag ang mayor nagkanayon nga siya nagayukbo nga matunol ang kung sa tanan nga nagayukbo nga maitunol sa punuan sa nasod ang mainiton nga pagdawat kaniya. Dugang paniini nagpasalamat usab ang mayor sa syudad sa Cagayan de Oro kang President Pinoy sa mga gitunol ni ining mahinabang labi na alang sa mga nabiktima sa baha. Sa uban pang mga balitang lokal, gibanabanang mukabat sa usa ka gatos ka libo ka pesos nga mga alahas ug cash nga salapi ang nadala sa 7 kalalaking mo'y gitumbok nga responsable sa pagpanulis sa duha ka foreigners nga mipusil sa duha ka Pinoy companions niini sa barangay Balubal ning syudad. Ang duha ka mga langyaw na ilang sila si Michael Hatcher ug Nigel Cousins, pulos kini taga Inglaterra, samtang kauban niini ang mga Pinoy nga si Albert Bukayag ug si Milenio Labarda Jr.
Matod pa ni Chief Inspector Limuel Gonda, ang namatay nga si Labarda nakitaan nga gihulog sa pangpang human po sila sa sospek. Nakignegosyar ang mga langyaw sa sospek kabahin na sa gold bar transaction apan wala sila nagtuong mo resulta kini sa double cross ang nasangpit nga negosasyon. Robbery ug homicide ang itutukang anggulos kapulisan sa maong hitabo. Sa pagkutlo ning maong report aduna pay grupong gisunod ang otoridad apan dili pa nila mabutyag samtang napadayon pa ang ilang operasyon. Samtang nagtingkagol sa Maharlika Detention Center ang giingong usa ka carnapper nga gituoang sospek sa sunod-sunod sa kasong pagpanulis dinhi sa syudad sa Cagayan de Oro. Nadakpan sa kapulisan na sa Police Station 4 sa Carmen si Armand Goricho. Lumad kining taga-dakbayan sa Osamis nga nagpuyo sa barangay Carmen. Nasakmit gikan niini ang motorsiklo nga gingong gikarnap niya sa usa ka tindahan nga naimutang sa Dabatian, Carmen ning dakbayan sa nakalabayng gabi. Matud pa sa kapulisan, ilang gituan nga ang maong dinakpan usa sa mga sospek sa sunod-sunod nga kasos pagpanulis dinhi sa dakbayan. Apan ang maong pasangil hugtanong gimakak sa sospetsado. Tungod sa sunod-sunod nga kasos pagpamusil patay dinhi sa dakbayan sa Cagayan de Oro, gitukod sa Cagayan de Oro City Police Office ang Special Investigation Task Force. Kini gibutyag ni Police Chief Inspector Limuel Gondang, hepe sa Operations and Plans Branch sa Cagayan de Oro City Police Office. Matod pa ni Gondang nga ang grupo gipanguluhan ni City Police Deputy Director Police Superintendent Emmanuel Hebron diin tinguha mo ang pagtutok o pagsulbad sa kaso aron matagan sa hustisya ang mga biktima sa pagpangluthang patay. Kay baluan nga mukabat sa 5 na ka mga kasos pagpamusil patay ang nahitabo dinhi sa dakbayan tapos gipatuman sa Commission on Elections o COMELEC ang gun ban. Ubos sa investigasyon ang hepe sa Manolo Fortich Police Station sa lungsod sa Manolo Fortich, Bukidnon, human na disarmahan sa mga sakop sa New People's Army atol sa pagpangatake sa usa ka plantasyon baguhay pa lamang sa PNP Northern Mindanao Regional Director kon sa PNP nasayran nga si PNP Northern Mindanao Regional Director Catalino Rodriguez nga ubos sa investigasyon karon nagsugilon nga ubos karon sa investigasyon si Police Superintendent Bembo Humalon uban sa laing duha pa ka mga pulis human kini na disarmahan sa mga sakop sa New People's Army atol silang pagpangatake sa nasangpit nga lugar baguhay pa lamang. Sakay kini sa patrol car ni atong tungura paingon na unta mo responde sa plantasyon apan giingong gibabagan sa mga armado ug wala makasukol. Na disarmahan pa ang tulo. Matod pa ni Rodriguez iyang susihon kung unsay kakulangon nganong nakuhaan pa kini sa armas ang nasangpit nga pulis. Gitubag usab ang issue nga daw na isahan sila ni adtong tungura sa mga NPA tungod sa pagkaguba sa ilang intelligence unit. Matod pa walay kamatuoran kini nga issue hinuon girespetuhan nila ang opinyon sa katawhan. Moabot unom ka mga lalaki ang mituli sa usa ka junk shop niadtong Sabado sa Colambog, Lapasan ning syudad sa Cagayan de Oro. Ang gitulis mong Abad Junk Shop and Enterprises nga gipanag-iyahan nila ni Felipe ug Lolita Abad. Na hitabo ang insidente sa diyang dayon na untang mga bris silang negosyo ang magtiayon. Diyang kalit lang gisulod sa unom ka mga armadong tulisan. Unang nagtuo ang mga biktima nga mga customers kini. Apan kalit kining nanion sa pistola dungan ang pagdeklara nga tulis ang intensyon nila. Nabitbit ang 170,000 nga salaping cash, dali dayong misibat sakay sa nagpaabot nga motorsiklo ang mga suspetsado, kasamtangan pang gisundan sa otoridad ang nasangpit nga panghitabo. Balitang lokal gihapon gibulgar sa rebuilding New People's Army kung NPA nga kabahin ang local government unit sa Cagayan de Oro nga ilang natagan sa minilyong pondo sa ilang nakilkil nga salapi gikan sa mga multi-companies dinhi sa nasod. Sa tigpamaba sa North Central Mindanao Committee sa Communist Party of the Philippines, New People's Army, National Democratic Front, George Madlos nagbutyag nga gihatag niya ang salapi kang Mayor Vicente Imano aron na
pandugang tabang kini sa mga nabiktima sa sendong. Ang komento ni Ores iyang gihimo sa dihang gitubag niya si 4th ID spokesman Lieutenant Colonel Eugene Osias. Matod ni Osias, way katungod ang grupo ni Ka Ores nga pugson nga pangayuan sa salapi ang mga kompaniyang nakabase sa nasod. Ang ilang pagbinayloay sa pulong nagsumikad kini sa diyang giatake sa grupo ni Ka Ores ang Del Monte Camp Phillips Manolo Fortich Bukidnon. Dinusa ka security guard ang namatay ug laing tulo pa ang samdan gumikan sa sinukliay sa bala. Hinoon sa pagkutlo ning mong report, wa pay reaksyon nga nakuha gikan kang City Mayor Imano. Nabot na sa gibutyag sa grupo sa New People's Army nga nakapaymulos ang lokal nga kagamhanan sa mililyong salapi nga ilang nakuha sa pagpangilkil gikan sa mga kompanya sa nasod. 50 ka mga barangays dinhi sa Cagayan de Oro nakadawat sa tagstagsa ka multicab pinaagi sa ilang barangay chairman ug mga barangay officials kagahapon sa opisina sa DILG Region 10. Ang 50 ka unit sa multicab kabahin kini sa 80 ka mga napalit pinaagi sa Priority Development Assistance Fund ni Senator Aquilino Martin Pimentel III nga gipanghatag sa kabarangayan. Ang nahabling 30 i-deliver pa sa sunod nga bulan. Ang maong mga sakyanan pagagamiton sa mga kalihukan sa barangay, ilabi na sa lagyong kabarangayan. Ang nasangpit nga mga multicabs magamit usab kini panahon sa kalamidad o sa emerhensya. Sa balitang nasudnon, gipangtangtang sa COMELEC ang mga posters ug senatorial slate sa Team Pinoy nga nakit-ang adunay kalapasan sa gabayan sa pagpangampanya. Sumala pa sa poll body na kadawat sila sa mga sumbong adunay mga hulagway sa tibok kandidato sa administrasyon senatorial candidates nga klarong-klaro nga nakasupa kini sa gitukod nga sukod bisan ang mga lugar nga gipaymutangan niini wa usad makasunod sa common poster area. Tungod niini diha-diha nga padala ang matinugyanan sa COMELEC Legal Department aron sutaon ang sangpit nga sumbong. Giatagan sa tulo ka adlaw ang grupo aron tangtangon ang maong mga campaign materials o dili kaha mag-atubang ang mga kandidato sa posibleng diskwalifikasyon o sa uban pa unya nga multa. Sa natad sa sports, midangob sa opisina sa kapulisan si kani World Boxing Champion Rolando Navarrete human kini mireklamo nga siya gihiluan. Base sa asoy ni Navarrete, usa ka alias Boy Alab ang mihilo kaniya. Ang maong lalaki matod pa gipapuyo sa kani boksingero sa ilang Pinoy-anan niadtong bulan sa Nobyembre. Apan gipahimutangan matod pa niini sa used oil ang nga maoy gigamit sa nga pamatay sa kuto gigamit usab sa pagbutang sa pagkaon ni Navarrete. Nadiskubrihan sa kani kampiyon ang mga hitabo niadtong bulan sa Enero pa lamang sa diyang kalit nga naluya kini og nadalas tambalanan. Si Navarrete karon pa ni dangob sa kapulisan sa maong panghitabo na sayran nasangpit nga boksingero adunay boxing record kini nga 72 kaaway 54 niini iyang nadag-an. Tapos misikat niya itong 1980s na lambigit sa droga o nalambigit usab sa reklamos pagpangulata sa nakalanlaing relasyon sa maong boksidor. Sa natad sa entertainment, nalingaw ang mga turista nga misalmot sa Grand Street Dance Parade nga usa sa pinaka-highlight sa Panagbenga Festival 2013. Dito kinigihimo sa Baguio, giangkon sa mga foreign delegates nga mabulukon ug masadya nilang giapilan ang mga festival ilabi na kay kadtong ilabi na nga talagsara nga makaapil sa ingon ining mga kalihukan ang mga bisitang gikan sa South Korea, Canada, California, USA, Japan, China ug sa uban pa mga dapit gawas sa nasod. Ang pabunggahay nga street dance competition gihimo sa Baguio Athletic Bowl. May apil usab sa parada si Miss Tourism International 2012 Rizine Alexis Gomez. Mao kato naglangkob sa atong balita sa RPN Newswatch Morning Edition. Balikan natong uluhan sa atong mga balita. Sa lokal nga tinubdan, President Noynoy Aquino mangulo sa senatorial o local political rally sa Cagayan de Oro karong adlaw. Special Investigation Task Force gimugna tungod sa sunod-sunod nga kasos pagpamusil patay dinhi ni Dakbayan.
Hepe sa Manolo Fortich Bukidnon Station obo sa investigasyon human giatake sa NPA ang plantasyon nga naa sa maong lungsod. Sa balitang nasudnon, tibok kandidato pagkasenador ni President Aquino nakit-ang nakalapas sa gabayan sa pagpangampanya. Sa sports, kanhi World Boxing Champion Rolando Navarrete may reklamong siya gihiluan. Og sa natal sa entertainment, mga turista nalingaw sa Grand Street Dance Parade sa Panagbenga Festival dito sa Baguio. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Hangtod sa sunod higayon, ako si Jean Seruihos. Mayong adlaw sa tanan. Maukadto ang hanay sa mga labas nga kasayuran sa atong palibot. Mga balita nga angay niyong masayran dinhi lamang sa DXKO. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.